Tignan ko dito dito guys. Paulan yun guys. Oh. Wala kasi bunso guys. Mas si 22 na guys. Sayo na siya makauli guys. Ano gawas. Bunso na guys. Dulong na din guys. Bunso. Dulong na din si bunso. Bunso tara guys oh. Gawas na guys. Gamay pa man. Dako na na. Sana na mo. Aning isbilahan. Tak pa man. Hindi siya happy. Gamay pa man. So guys na. Guys. Bunso guys. Tara bunso guys. Tara guys. Bunso. Ano ito na kaya nagkagay. Lugal ay galing gawas ng bunso. Nakayusulat daghan. Nakayusulat daghan. Wala ko naman siya kung sulat. Sige. Okay, guys. Ito na guys. Anak bunso guys.